Hello mga ka-listeners, maayong hapon o upload ka karon sa part 2 mga ka-listeners sa ikaw ang akong kinabuhi, no? Nya pasensya kay wa ta ka-upload sa duha ka adlaw kay daot sa kape. Labadas uro mga ka-listeners wow ka tug yun, duha ka tarog tulog ba duha ka gabi tungod katong kape lagi sige inog kape ba. Basta malasa. Nya karon mga ka-listeners upload pagbalik sa drama nga kuan kini parto na, no? Nya ang unang nag-comment ani mga ka-listeners si kuan si Isa Alco Saibi. Ninyo siya nga salamat admin, ako ang unang viewer o listener, shout out sa Oman. So shout out Isa Alco Saibi, no? Salamat, no? Siya ang unang viewer aning bagong drama. Nya shout out po ni Jean Ruiz, no? Ahahaha, nahimuot ko sa pari, lawgaw kayo nga pagkapari, Joda. Ahaha. Mo gyud tong pagkasal ni kuan ba undoy titina mga ka-listeners, no? Katawanan kay itong pare, no? Sige ako ato sige ko balik-balik paminaw kay mamuot ko ato. Joker kay ito si kuan, no? Si Ray Bores, no? Namatay na ni siya ng artista, no? Nya siyang nagda sa role nga pagkapari, no? Napay drama niya daghan nga mga katawanan. Nakoy gi kuan nga drama sa una iyaha gyapon. Nya balik di lang kompleto sa episode akong nakopya. Pero nindot gyapon to siya i-upload na. Nagipon siya ato pero lahi ang role nga murag bata-bata ba. Katawanan gyapon mga listeners. Nya kuan basta si Ribores muda sa role nga mga komedyante kay makatawa mo mga ka-listeners, no? So ako ra sila nang i-upload pohon balag kulangan ang episode, no? Ako pang gi-arrange. Nya shout out ni Grace Balasabas. Thank you boss. Thank you boss sa permi pag-upload. Isa pa yan Grace Balasabas, no? Nya pasensya ang background kay na iro ani sig pag-hot mga ka-listeners, no? Pa-shout out. Nya si Chirper, hi Jan, parihatag buhok taas, always supporting you Jan. Taas yun, taas yun, no? Tupihana na. O pag malugari patupi mga ka-listeners, ako ra sa mugunting, di ba? Nya si Umay Cherry, kape is life. Wow good. Maka kondisyon man inom kag kape. Galing kay masobraan niya man di katog noon. Mau katarong tog duha ka kuan duha ka gabi Gali lagi kape 2 times a day ba na unsa. Grabe effect ni kape mga ka-listeners, no? Si Mitch, yes idol, salamat from Kuwait, no? Wis sa payan Mitch. Nga si Danila Gonzaga kahanggaw pa kaya. Oh good. Daghan jud nakabantay ni sa pare paano kay magkatawanan kayo. Sing ako sig paminaw aning balik-balik ko nagpaminaw mga ka-listeners kay makatawag ko atong pagkasal ba, no? Ni titina og undoy, no? Pare komedyante kayo. Mao na ba kahakini ang the year of impossible. Bitaw mga ka-listeners, salamat sa mga nag-comment, no? Sa katapusang sumpay sa ang gugmang buta. Dakog mata. Nya si Ma'am Jisule, salamat sa final surgeon amping permi sir. God bless. Salamat po Ma'am Jisule, no? Sa kanunay pagpaminaw. Nya si Hanalin, nindot sa buhok ni Molods. Salamat sa pag-upload sa bag-o nindot nga drama. Always listening from Abu Dhabi. Salamat Hanalin, no? Nya si Roger Di Palas, shout out, no? Nya si Kuan po and friends, salamat sa shout out na podlods, no? Gilugaran yun ako nagsuwat, no? Kay aron natay ka ng matagad sa lunguban nga wala ma-shout out mga ka-listeners, no? Nya si Jabsia Gami, sa may basa ni Jabsia Gami. Pa-shout out sa next episode dol. Shout out, no? Jabsia Gami. Sakto ba ang pagbasa para mag-lisod basahon eh. Jabsia Gami. Si pasensya na kung masakto pagbasa, no? Basta kay mo ni Jabsia Gami, shout out, no? Nya si Filmson. Mautag comment ni si Filmson eh. Yan siya, halhal lang ka Brad, daghan pa kayo kag tabi.
naminaw siya sa naugkat nga kasilag mga listeners no nya. Siyempre namtay vlog. Pwede naman na escape ay forward ug di siya ganahan sa vlog ba. Kuha na guna siya kana initiative. Uban kay masuko no. Unya si Marlon Suko, boss, pa-shout out ko kay Ronnie Loon. Kaila ko ana kay nadungog na ko iya pangalan sa imo. Shout out kay Ronnie Loon, no? Gi-shout out ni Marlon Suko. Yeah, sinsya kay sa background mga listeners kay ngiro kasi yung paghot mga listeners na. Ya si Luz Minda, wow, good morning idol. Kanais ani ana po'y makawala sa kakapoy na mga drama. Thank you good and God bless to us. Salamat Luz Minda no. Si Aniel Bolhano, shout out di ay ko sa akong asawa Bel. Si Anilin Bolhano diha sa Tagibo. Wala jud nako escape ang mga ads dol. God bless you always dol. From Japan. Mo gini problema mga listeners. Muna ito ko simbahan ng vlog mga listeners kay grabe gud. Lisod i-vlog ani gud basta na mga iro ba. Muna ko lugar ko ito ko simbahan mag-vlog. Kanya salamat Aniel Bulhano no. Balik ko na ko shout out ni Anilin Bulhano diya sa Tagibo no. Shout out ka ni Aniel Bulhano from Japan no. Salamat kayo. Nya si yung Dilamente shout out no. Nya si Edwin Pancho shout out no. Nya si Adrian Benedicto shout out. Giselito Casas shout out no. Nya si Isay Morales. Nya si Gisa no shout out. Nya si Elias Lonsaga shout out no. Nya si Sami Pili shout out. Nya si Jabs Lamente shout out to Jabs Lamente no. Nya Skywalker Ispanduni shout out. Mr. Linila Omega shout out no. Nya si Inor Kans shout out no. Nya si Chinaya Rins shout out. Nya si Luel Pinyapil no ug sa iyang Pinyapil family nga gi shout out no. Salamat sa inyong pagpaminaw. Nya si Clotilde Dilandas shout out no. Nya si Daniela Jean shout out. Si Charlene Pacana shout out Charlene Pacana ug Win Birana no. Nya Danila Gonzaga po ug si Aldrin Kikoy shout out no. Nya si Jean Ruiz Dinim Oriendo shout out. Ivan Chu. Nya si Roger Pino no shout out. Nya si Miraflor Atilio shout out no. Nya si Angelica Birami shout out. Silin Patalinghog no shout out. Salamat sa pagpaminaw no. Yan ni pala may drama no. Og ni amigo amiga drama mga gwapo mga gwapa drama no. Nimbalik na siya upload mga listeners no. Kato may request sa agenda no. Ato lang comment sa kang mga gwapo gwapa drama kay nag-upload siya balik ron mga listeners no. Anya si Kuan si Moto Bumbum Vlog shout out no. Og si Kat Serie shout out no. Nya Shine ko shout out. Maricel Ariwan shout out no. Nya si Roxanne Crosspod shout out og ni Daniel Lugam shout out. Nya si Noel Bituya shout out. Mars Jackie shout out. Mirami Minales shout out no. Nya si Niel Alolino shout out no. Shout out po ni Ma'am Life Journey no, ni Ma'am Bill, ni Ma'am Gisule, ni Isim no shout out. Nya si Ma'am Cecil Rubin shout out og ni Kitpe Garcia, Roger Belgigas. Nya si Williams TV, Ronel Prasco, ni Marian Rostria, ni Cherpar, Amorlina Alcala no. Shout out ninyo no. Nya ni Puan Prince kinsa pa batulain si nalimot na nung kumakarisnes no. Basta kaya naka-shout out ako rin suwat mga kalisnes no. O ni Kuan Yasmin Soto no shout out. Ni Wildflower ni Juan shout out mga kalisnes no. Shout out po ni Julita Ungay no. O ni
kinsa pa ba ito'y lain? Si nalimot ko. Nalimot na mga kalisenas, no? Kung maulan to mga kalisenas, di na lang usat on akong di na tas on akong vlog kay 10 minutes na. Nya libango kay iro mga kalisenas. Okay, paminawan niyo part 2 sa ikaw ang akong kinabuhi. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin. Ug karon mga kasama, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Himig pa akong naririnig. Magsulita, Anali. Ayaw ko kuniti pa. Tingaling makitantas akong amiga. May jeep na napaingon din akong parahon. At doon ka na ako sa inyo. May wabayaw ko hasula. Nahasol ka tungod ni Chere. Nga sa ato pa day, may luna ko siya mong kasing-kasing. Pero nahasol ka lang tungod ni Chere. Gusto mo ko kong duda, Anali? Masakay na ko. Anali, kadit lang. Nong, larga na Nong. Jumel! Ganun yung mong gipara ang jeep, unya nanaog ka. Doon nasab ko'y konsensya, no? Mayo kong pagkalingkod, samtang ikaw may kapit atong jeep. Anad ba sa kong kapit-kapit, God? Asa man kuno ka manaog? Sa imong hununganan. Unsa? Lagi. Unya, mukuyog ko ni mo, paingon sa inyo. Ay, nayapag naman tingali ka. Nayabag na gyud ko. Huwag ikay nagkaingon ini. Sa ako nang gikaingon nimo, dili ko gusto magkaaway mi sa akong BFF tungod lang nimo. Ug sa ako na siyang gikaingon, nga dili ko i-surrender ang akong pagbati diyan nimo. Dako gusto si Day Cherry nimo. Ikaw di ay, Usay ako. o day kay gusto na ako. Wa, Tinuod, misulti na bayak ko ha. paligis na lang ko. Unsa? Magpaligis ko. Kaya wala kayo mapaabot gikan nimo. Paligis? Oh, hoy! Hoy, asa ka! Niya nagdungawing man. Bukalit kog labang. Ha? Oh, hoy! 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 Balik dere! Balik dere! Ganun mo balik pag ko. Kung magay gusto na ko. Balik pa! Dili gani ka mo balik? Biyaan tamang ka din ba? O saman, di ka mo balik? Ono! Dos! Oh? Niya lang ko. Papay Nye. tres. Di ka. Ay. Basta mo pa kagagwapang may katawa. Pulos lagi ka tinunto, oy. Ay, musuot una ta ng batso yan. Gigutom na may noong ko, okay? Jamel! Jom! Uy! Hala! Nalagi ka, Gwaps. Nga nasa bugal-bugalon ay. Ay, di ba, bugal-bugal lang ako. Inudan na ibini akong gisulti. Nganong niya de ka pa? Kung gwapa pa ko, nganong dili man ako gipiling panguyaban sa imong ig-agaw. Oh, uy, nagpabuti kang manguyab akong igagaw ni mo, nga si Jomel. Dugay naman gud minisuod gud. Mao ba? Wala manguyab ni mo. Wa ka kyapi? Wala no, kung manguyab di ko gwapa, kiyap panday ko. Oh, imo lang kong sauon. Hilam dia oy. Ay, lagis Jamel ba? Nganong nga mao man yung pangitaon nga wa man? Ako lang niya dili, ha? Ako rin may permi dili sa bahay ko. Ay, dili, sud. Gwaps, baka pasud ka na kong trabaho? Dili. Aw, di sa gumamugos. Kinsa lang imong gikasulti ha, Lokoy? Tiya. Niya na si Jamel? Ay, wa para ba day chire? Dahil nga bitaw ko nga pa, mamugos yun ka. Ako lang pangita permi, kay ako rin may niya din eh. Ay, sagdi na lang tiya. Mabalik lang unya ko kung niya na si Jamel. Adto na lang ko tiya. Ay, lakaw na eh. Ayit. Say ayit. Tiyagon. Ayat. Uyab tong gaw Jomel, ha? Dili oy. Yang anong ali mo siya permi nga, ngitang agaw. Ay, magpapansin. Ay, maluoy lang ko atong chire. Ay, Magpaabot sa wa.
Salamat nga may pauli ka na. Mga unahin noon taog sa'yo. Nakaluto na di ka? Oo. Unya, nakaturta sab ko og taong. Mauna di atong isudan. May dam kong barbecue ma. Pauli na ito isuwa. Di ka mag-barbecue. Gipalit ko. Diin makakwarta. Ako mag-snatch ma. Wa ko mangawat. Magitabangan kong kargador o iya kong gibahinan sa iyang kita. Ya, saman. Kuntindo na ka? Pasaylo ako dong sa akong pagduda. Kakadiot kay magsukad na ko. Kauli ka ako na eh. Ha? Nakadilihin siya kong tinarong. Nagdali ka na kong uli. Aron, sayo ta man ni hapon. Pero dudahan magibong ko ni mo. Pasaylo ako dong. Dili magkukugusto nga. Mahimo kag yung dautan. Kakadiot kay magsukad na ko. Nanggan di ko mukaon. Tarang barbecue. Paningat lagi ka. Init magod ang sabaw. Ako bayaran mo singot, ha? Nga ikaw may mo trapo. Abi pa lang sa makakita, uyab ko nimo. Hindi pwede. Dili. Striktaha sa di akong ikatubang, eh. Na naman ko'y panyo. Ako nalay trapo. Ikaw, good. Ayaw pagtuo, ha? Nga tungod kay gibadlong ta kaganiha nga magpalikis unta ka. Doon na to'y meaning. Ha? Dili lang ko gusto nga kauban ko kung madisgrasya ka. Tingalig ako pa'y basulon sa imong mga paryente. Iyaan naman lang na ako akong kauban. Huwag naman ko yung mga ginikanan. Hain man daay sila. Na-disgrasya. Dead on arrival si Papa. Samtang si Mama. Nagantos o nagpila ka adlaw. Una siya mamatay. Mao ba? Hala, sorry ha. Naog katinuan ako ang imong mga ginikanan. Okay rin. Mao nang di ka ngayong mahadlog ka basulon kay iyaan mo lang nako ang mangita nako. Bisan pa, uy. Pero, tidot na ba yun ang akong tinguha ganiya? Siya din nakita ko ikaw. Nakaingon ko nga. Napalgan ko na yun ang binuhat nga magkalipay na ako. Dili ta maghiskot anak din uy. Maawaw tag tunay laing makadungog. Di ko mauwa na li. Nga mo padayag siya pagbati dihan mo. Tidot anay man ko ni. Ug ambot. Ambot ko masayod kung siya may tabo na ako kon. Kung duli ko ikaw maangkon. Jumel. Rinan, uwa pa ba ko ni mo mapasahilo? Nga nungutaw mga ayo magpasaylo na ko ma. Ako may ngayon magpasaylo ni mo. Pero may kong mutubag-tubag ni mo. Pero may kong musukol ni mo. Nga di ay. Dili ikaw ang ako inahan. Nagantos pa kas pagpadako na ko. Nga di man unta ko ni mo obligasyon. Mahal ko ang imong inahandong Rinan. Mo'y hinungdan nga sa dihang namatay siya. Gisaad ko sa akong kaugalingon nga ibukbo ko nimo ang nahibiling kutlo sa akong kinabuhi. Ug mao na akong gisakitan. Nga naman. Tungod na ko. Gidawaan ka sa kalipay nga imong matagamtaman. Malipayon man sa kumiatiman himo. Malipayon ka ba? Nga musukol mo ko nimo. Giisip ko na ikaw anak doong. Busa, gisabot ko ang imong kinaiya. Dali na, mga anata. Gigutom naman ko. Ako na naisukad na lang sa atong panihapon. Kahit lagi kag uno,
Nga naman. Giingnan ta ka nga ayaw ko ihatod. Miabot na hinong ko sa amo nga kauban ka. Ana, yun. Aron may manghilabot ni mo. Wa mo ko'y manghilabot na ako din sa among dapit. Nag-ayo sila ni Papa. Basta kumadlok ni Papa ni mo kay tinarong mo sa bakong tuyo ni mo. Mabugnuan ka gud ni Cherry. Kung may pahosiyas imong gipuhat. Isa dyan noong kumadlok ni Cherry. Kaya ako siya labot na ko. Apit na ba ito maabot sa inyo? Di ka pagid magkahatag na kong paglaom? Nakikompromiso di ay ko nimo. Sa ako nang giingon, dili ko gusto nga magkaaway mi si Day Cherry. Tungod lang nimo. Okay na. Di ba siya gumuhunong sa pagdukit si mong kasing-kasing? Hangtod nga ako ning mangkon. Bahala ka. Mapulaan na bitaw ka. Kanang pulaan ko. Ayay, naaman ni mong Papa. Di man kakamadlok niya. Di good. Sir. Akong gyatod si Annalyn, sir. May noon. Kinsa ganito nga ni mo do? Jumel, sir. Jumel. Salamat sa imong paghatod sa kong anak ka. Dali. Dayon na diri. Ari lang noon taman ni hapon. Salamat kay sir. Annalyn, adto na ko. Kining Nali, tingali gusto ni mong ihatod si Jumel. Dili pa, uy. Madlok si Annalyn, sir. Kaya kung iya ko ihatod, inigbalik niya diri. Ako na sab siyang ihatod. Bitaw sa do. Sige, Jumel. Dagang salamat, ha. Mapay mong pagpauli? Nag-overtime ko, sir. Ay, tingali kagutom ka na. At nanti kag sudan na, ha. Nag-adobo man si Mama. Kadit lang. Ayaw lang, sir. Busog-busog ko. Ikaon mo ko pagawas na ko sa opisina kay gutom mong ko ganina. Wala kita magkasawa, no? Dili na magkugkamuad sa kantin. Busy naman gugo. Nangutan na ba si Annalyn? Ganong wala ka mag-aduan sa kantin. Nahibaw naman si Annalyn. Ay, pero hindi mo magkontakay? Manawag bang ko niya sa messenger. Sige, sir, ha? Pahuway na ko kay kapoy man. Good night. Pero na rin silang magkontakay sa messenger ni Annalyn. Uyab na ka sila. Sakita, uy. Nagabihan lagi ka? Nagkuyog mi si Annalyn siya. Ako siyang katod sa ila. Uyab na gyud mong duha. Wa pa lagi gid. May gusto man ka sa nimo. Lagi pero maikog lagi siyang Cherry. Oy, ngano maikog man siya. Dili man na nimo uyab Cherry. Saon mo sad god. Giingnan na ni Cherry si Annalyn nga childhood sweetheart ko naming duha. Mao ba? Unya, wasab di ay nimo pasabta si Annalyn. Nga suod lang mong managhigala kay kababata nimo. Ako bitaw siyang giingnan, ana. Pero close friend bago niya si Cherry. Di ko na siya gusto magkaaway sila tuod lang na ako. Sa ato pa, may pagtanaw sa di ay nas Annalyn nimo. Pero napugngan lang tong Cherry. Maugit siya. Di ganiha gani. Sa diyang di siya magpakuyog dako. Ako mo siyang gihulgang, magpaligis ko. Midagan ko paingon atong wingban. Uy! Nagkabuha lagi siyang pugong nako. Lano? Uy, Jumel, ayaw na tugos ba ha? Tingalig mayawaan ka. Na, maunalay na among masayran, nga wa ka na. Mura bitaw nadag ko sa kasagmuyo. Otong, magpaligis lang uta ko. May gani, kagipuggang kong Annalyn. Ay, pastilan mo bataa ka. Dadana din ni si Annalyn, be. Aron magkasulti, me. Na, samot nang di naman ni siya. Hinibaw ba na siya ang silingan na to si Cherry? Waday ka magpatabang ni Cherry. Dili ba mo may imong plano nga magpatabang ka ni Cherry? Aron mahibaw siya nga si Annalyn ang imong type? Ako na bitaw ng gibuhat. Pero, murag wa magyud ko tabangi.
Kaya may ikog lagi si Anali. Ayaw pag-surrender. Nakasiguro ko nga may gusto si Annalyn nimo. Pero, napugngan lang na tungod ni Cherry. Nagkiksulti ka ko ni Cherry, no? Ang dili na siya magsamok ninyo. Uy, ayaw siya, ayaw. Ay, nagbuhat na. Katigali unyag, mabati ko nga ito ni Anali. Bahala na lang, God. Ningkamot lang yun ko. Manawag ka aron si Jamel? Nga naman ko eh. Kaniya sa diyang midagan si Jamel aron mapaligis at tuminban. Nadlog ko maayo. Gisakitan ka si Jamel sa kong pagprangka. Mauwa na siya manawag. Ay, salamat. Nanawag di ay si Jamel. Kisa man di ay ni. Hala, uy. Wala ka makailan ako. Asa man, nadelete ang akong pangalan diha sa imong phone book. Ay, sorry, gid kaayo day, uy. Mura manggugkog na alimongawan. Nagkatuog manggugko. Sayo, sab. Pag-abot na ako gikan sa trabaho, nagkikdaigda ko. Hangtod nakatug. Ay, okay na day, uy. Nagkita rin mong Jamel ka gani, ha? Wa man. Abi na kong nagpuyog mo, kay dugay mo ko siya na uli. Pero, nanawag rin siya ni mo? Ambot lang sa day, nakatuwag lagi ko. Kung mangulitaw siya ni mo, day pa, sugta na yun. Ha? Namisita naman ka siya diya sa inyo. Nga sa ato pa, may huna-huna gid siyang manguyab ni mo. Kung may huna-huna siya, ako, wa man. Hala, no? Kagwapo ni Jamel. Uy, bagay ba ang mundo ha? Gwapo lagi. Nya, anang litan dagan sag uyab. Ako ragapoy mag-antos. Wasa nung ko makasiguro kung daghan pag-yud uyab ang akong kababata ha, pero interesado mo ka siya ni mo. Ay, ikaw? Say ako. Tingali gusto lang makiksuod si Jumel na ko. Aron, magpatabang siya diya ni mo. Nani, yabag. Anong may katawa ka, uy? Kadoon na mong Pinoy-anan. Unya, ano siya magpatabang ni mo? Uy, sige na. Sugta na si Jumel kung manguyab siya ni mo. Pero, ready na lang ni mo imong kagalingon. Ha? Nga naman? Chick boy, unya na ako, amigo. Na, samot good siyang mabastad na ako. Mas maayom sa din ni makakwarat na pinaagi sa itong kaugaling paningkamot. Balik ko sa merkado eh. Ito maguna kadilihin siya. Uy, kanong babae nga naglakaw eh. Gisundan o sa lalaki. Ayay. Pag ako mo ng style ang gisunod ng lalaki, hara. Di, akong pantayan. Daan ko. Iya pa yung dinay. Ako siya arnisay. Bungang ka na! Ang binibida ka! Hinaptanong ko! Ang binibida ka! Malimot! Ha? Sabay! Pati ka! Sir, ayaw siya pa. Siya mo'y mailog sa ako magi ka na itong snatcher. Katong mo'y dapat ninyo, sir. Katong gukta to ninyo. Sir Police. Dagan kayong salamat ni mo, ha? Sa sunod, gunita nagmaayo yung bag. Naroon di siya labnihon. Huwag mong ko magdahong nga may snatcher ba ining dapita. Maubayan niya ako agian pa daw sa office. Bahala kay. Kadit lang. Gamay ra ni. Akong palipay sa imong pagbawi sa akong bag.
Ayo, ayo. Nawalta lang gud ni. Kuno pa nimo mabawi ang akong bag. Di ko makaswad sa akong gitrabahoan. Kaya am ko'y ID. Sige na, good. Aw, okay. Namugos mo ka. Ako dawaton. Sige, andun ako. Buwang nga. Nakadilihin siya na sa ko sa milayo nga pagi na. Tagaan ba ko? Ang snatcher. Nakadakop og snatcher. Askang buwang nga, uy. Unsa ka? Gilabnihan kag bag? Lagi, mayo gani kay day lalaki nga nakakita ug mao'y nakabawi sa akong bag. Hala, swertiha ko nimo. Kisa man to imong hero. Hala, uy. Huwag ko makapangutana sa iyangan. Pero ako ay noon siyang gihatagan og 1,000. Alipay sa iyang kaisog ba? No, tagsa na ron ang mapakahirog atubang og snatcher, uy. May gani ka way back up ang snatcher. Di hinuoy pulis. Pero napawik naman at tumitabang na akong bag. No, magkinahanglan ka na gid og bodyguard, guy. Unsa? Bodyguard yun? Si Jumel di ay. Onya, di ka sakitan? Nga nasakitan man ko. Joke ra, uy. Mituog gid ka sa kong giingon nga childhood sweetheart mi no. Huy, misuwa. Gipanagat na lang ka. Unsay gipanagat? BFF ka na ako. Ingon man sab si Jumel. Gisabong tamong duha. O gikuha ko lang ang imong reaksyon. Butong giinat ikaw nga. Childhood sweetheart na ako katuntuhan na. Og ang akong amigo, maoy na igo ni Cupido. Maldita ka, ha? Unya unsa man, may paglaom ng akong amigo? Huy! Ngano ka? Ngano igo ka lang nagpakibo si mong abaga? Nagtamod lang gihapon ko sa inyong kasuod. Ahak, baya kang babayana ka, uy. Sige na, uy. Sugta na si Jumel. No harm done. Honest. Nagpalit ko og 5 ka kilong bugas sumay, ma? Nakakwarta na sab ka? Kuan, katawan na kayo. Ang snatcher, nasakpan sa snatcher. Unsa? Inihagod samtang naglakaw ko. Naghunaw-una ko sa paingon. Aron makadilhin siya ko nga di ka magduda na ko ba? Rinan. Unya may nakita kong babae nga naglakaw. Nagyaiya sa tumbayhan na nga naglakaw. Pasagda na niya yung pitaka, nagbitay siyang luyo. Aw, nadani dahi ng usa ka snatcher. Kita gid ko baglab ni ma. Ay, nakuha gyud ay ang pitaka? Kuha kayo kay wa maguniti ang bag. Pero di malas siya kay diham siya agi sa tungod. Ako day siyang giarmisan. Nadagmang snatcher. Aw, bakuti noon. Naunahan ka noon? Angay mo pasalamat ang mga babae, ma. Oh, nga naman. Kay, dili man ako yung kalab niya to. Kaya kung ako ba? Hilak mo gito ba? Gawa sa kwarta, daghan pa ba yung mga ID ang shoes bag? Dako kayong akong pasalamat do nga. Uwa ka na makauna-una sa pagpanglab ni. Dautan yung ka ng buhata dong. Kuya, pag mapriso ka. Dili ko parehas akong amahan, ma. Dong Rinan. Sige na, ma. Ipusan ang bugas. O, niya kwarta. Ipalit ni gato sudan. Salamat kayo, Dong Rinan. Ay. Pusta naman ka? Ni aman lagi ka. Nganong imo man kong gipangumusta? Nawag mo si Sherry na ko nga. Gilabnihan ko kag pitaka. Bitaw, uy. Skang kuyawag yun ako. Nagkasingkit ko, uy. Okay na ka? Okay na ko, kay nabalik man ako ang pitaka.
Nadak pa na yung pulis ang snatcher? Dili man pulis ang nag-uli sa akong pitaka. Usa ka lalaki nga isuka ay may babag sa snatcher. Iya gani ning kilayog aron makuha nga akong pitaka. Lalaki? Lagi. Anugo na gid kaayo nga wa ko makapangutana sa iyangan. Pero ako nung gihatagan og 1K ang maong lalaki. Gitawgan gyud ay kang day Cherry. Oo. Maubitan na ng midali din ko ganhi. HM di si Cherry. Ikaram lagi niya. Muapas man kuno siya. Pero ang tudron wa pagid mo abot. Dali. Magkuha na tagpagkaon. Gigutom na sag ko. Huwato na ko si Cherry, uy. Hapiton ka lang yun ako sa inyo, ha? Ini kabuntag. Ngano good? Gusto kang maus pa na nitabo ni mo gani, ha? Tingalig hangtod ka, labnihon sa snatcher. Na, ako isang mapatay. Da pa man. Wabay ako magtiyaw. Dili ko gustong hilabdan ka, nga mataranta ka. Ingon ka ni anak kamahal, alang ka na ako, anali. Hoy, wa ka sa amo, ha? Karong gabi, mudiretso ko sa inyo. Adto na nako pangayuwa ang imong tamis nga o. Kinsay nag-ingon ni mo? Ang akong kasing-kasing. Kung di ka matuos kung tinguha ni mo, ang imong amahan, mo'y akong amoralon. Ikaw ha, naghimo sad kag imong drama no? Drama ba? Ikay akong gipaabot dito sa kantin. Pero si Jomel maoy may abot. Nagsabot mong duha no? Ay, waoy! May gipapangitang file si boss. Ang akman sabod, di na ko tumano na yan sugo. Ay, may ato na si Jomel sa kantin? Imo man kuno siyang gitawagan bayan sa nahitabo na ako. Nay, diya ko nung kong kuhaon sa amo. Aron ihato din sa ato opisina. Oh, di pa ka, anak? Doon na nakagwapong bodyguard? Ay, mangitaw na ko kaon, oy. May anay ko dahil si Jomel. Nadutla na gud siya maayo kang anali. Sakit, oy. Ay, kapait. Kamingaw. Kamingaw? Tiya. Diyan man kalukoy, oy. Oh, adun ako ikipalit, tiya. Mulakaw gani ka pananghid sad aron dili ko matagbaw og tawag nimo. Ikaw ang gani mulakaw, tiya. Di magiging mananghid ako. Dili moy. Muro tagbata na, tiya. Mananghid pa. Uy, bago pagod ka din hinapita. Unyag binuangan ka. Mauli ka din nga magdagbonog. Dagbonog. So, ko na silang sako noon. Ano? Dagbonog ko taon. Pero lain na din tiyan, ano? Magdano nagkagbunog noon? Ilam di ay. Ikaw ba kanusam kang balik sa probinsya, ay? Ay. Lain na pag-istorya, ha? Mapagani ko mapulig po yun ni tiya. Ha? Magdugay ka di din, Hilokoy? Ay! Gibulan ka sa kunaw, tiya, ha? Kagwapo ni mong angkon. Gwapo angkon. Gwapo laging ibunal. Ikaw ha, sa sunod gani mulakaw ka, pananghid yun ha kung asa ka, aron masultihan ti ka asa dinhi ang kuyaw nga aduan. Ikaw sa tiya ha, pananghid siya na ako. Karaan. Milagro da. Wa si Jomel. Wa ka timing. Ay. Wa man unta si Jomel. Pero nga nung wa man kumalipay. Dali na. Oh. Jomel? Doon na mas labing gwapo pa kinako. Hambog ay. Hala, nga nung nagka-auto ka naman?
Sakay lagi. Aron kay baybaw. Dali na. Tigalib ko letrong ka traffic tungkol dato. Sige na lang. Dugay nang gihagad ako sa management kining mga auto kay ako ron designation liaison officer na. Mao ba? Tuwara sigawas ka akong trabaho. Usahay gani. Ako'y patambungon sa mga meeting. Promoted ka di ay? Tungod di mo. Unsa? Sukad ka lang maabot sa kong kinabuhi. Murag, gidibuy nas ako. Mao nang, di ko mo surrender sa pagpaninguha. Kung siya ito kalibutan, kakunin mo kong sugton, mamahimo kong manager. Di ko mahiubos nga, wala kong gikatawan. Dili man ikay ako gikatawan. Okay ra sang yun, kung ako'y imong gikatawan. Basta, mamanager ko. Oh. Nga naman nga namang gipahunong man mo din ng auto. Ngaon ta. Unsa? Pero di natin mga on sa batyo yan. O baka sa karinderya. Restaurant na akong dadaan mo. Time para good. Baby, pay kapakos imo agtang, bi. Ano nga ako maagtang yung hikapon? Kinila akong dugan, oh. Kini aman din akong kasing-kasing. Magkabantay ka yun. Nga kusog gayaw ang kuba sa kundugan. Hikapon ako ang imong agtang kunwa ka bahilante. Tingalig nagdeliryo ka. Basta ikaw lang hinungdan sa kong pagdeliryo. Sugot. Ay, dali na yung magawa sa ta. Okay ta. Ako'y ablis portahan doon ni mo. Ay, ako na. Niana si Chumelcha? Ay, paman. Ay, labing siguro, iyang giatangan ng akong amiga, aron nga dili ni malabnihan og pitaka. Kinsa? Si Annalie. Habit mas na siya iyang pitaka ganihang buntag. Paingon siya sa among opisina. Ay, daghanda is not sirang inyong trabahoan, Chire. Karon pa man sa mahitabo nga doon na snatching nga nahitabo. Og si Day Annalie pagyagipariglahan. Ay, tingalig nagyaya lang po siya naglakaw. Natimingan lang yung tingali, Cher. Nakasiguro ko, gihatod na sabto ni Jumel si Annalie, aron dili mas natyan. Chire, tug-ani ko's tinuod. May gusto ka ba ni Jumel? Hala, no? Ano may katawa man ka? Nagalitan lang ko si mong pangutanan ako, Tja. Suod lang mi si Jumel. Mo gani nga, Tja, na sa akong itawad ni mo, kay wala naman ko kumaniglain ninyo. Sa ato pa, nasayop ko sa akong pagtuo. Ay, sayop ka, Tja. Dakong sayop. Inigsuon ra ang akong pag-isip ni Jumel. Mulion ako, Tja. Wa man ka si Jumel. Bisag unsaon imong tago ang imong pagbati pinaagi sa imong pagkatawa, Chire. Pero klaro kaayo nga gisakitan ka. Huwag ko magkinahanglan ni mong tualyaha ka. Dili ko mahilak. Dili ko mahilak. Basta huwag ko'y angayang trapuhan pinaagi ng maong tualya. Wala ko magkinahanglan ni mo. Dili ko mahilak. Kaya dili ko mahilak. Hidugin ako ng pabot ng panguyaban ko ni Jumel. Pero napakyas ko. Ang ipaila-ila ko hinuon niyang best
Maining busog ta. Nigulin to sa ato. Unsa man ni? Imo kong busgon aron dili na ko makabalibad sa imong pagpangamoral nako. Grabe sab. May nang masayod ka. Nga di ko nimo madagpadamog. Mao'y akong gusto nga kung sugton tumangyok ka, nga ready na akong magpahigot. Nga kung unsa imong dislikes, andam kong mutuman. Dili ko yung anak ka possessive, Anali. Yatag ko nimo. Kung siya may magkalipay nimo. Mga una ta? Wa pa man ihatod ang to order. O di I know. Daibaw ko. Doon ay hinungdan nga nung nisitan kang mudawat sa kong kupa. Pero, andam yung ko magpaabot. Nilang waiter nga nagdaas nung i-order. Ako lang lungag. Makasangpit pa ba ko ni Mog? Mama? Wa kayo nagpugong ni mo dong. Dili mo goday ikay akong inahan. Kay gibadlong bagod ka? Mauwaw lagi gud ko. Sige kong sukol mo. Gusto na ha. Dili na tamang hisgot mahitungod ni Ana. Malipay kayo ko dong rinan kung tawgon lang gihapon ko ni mo og mama. Salamat. Dili lisod mo ang paghimog trapo? Wagod kay makina. Ay, naanad naman ko magkinamotra sa pagsumpay-sumpay ni ini mga ritasong panapton dong. O gamay na likuwang. Mahimo na ning ibaligya kay hapit naman mo abot og usa ka gatos. Mangita lagi kong trabaho aron di na ka mag-antos og himog trapo. Ako lang maglungag. Abi mo? Lipay kay koron. Nga naman? Kay kauban ko ikaw. Ay, human naman ko kaon. Unyay mo na sang nabayra ng atong gikaon. May mo na tingaling mamiya na ta din eh. Oh, nganong nahupaman ka? Nganong nagbigay mo ganako? Wa man ka nako likay. Mukuyog ka ko nimo din sa restaurant? Naglikay ka na ako. Magkapangutana ba ako sa kong kagalingon? Kuno na ba'y something bad about me? Unsa? Bawa ko gilok. Sapa ka diha, uy. Nidutag ni mo si doon eh. Basta mo katawa ka. Ay, bisag unsaon pa ko ni Mogdahig. Di lagi ti kasugton. Tungod na Jerry. Maglikay lang gud ko. Kung di pa mo suod si Cherry, may paglaom ko no. Mamiya na ta din eh. Kumbaga una ko sa pangutana. Kung di pa mo suod si Cherry, imog kong sugto no. Tubaga ko, Anali. Bago pa tang nakaila, Mel. Kung dili patungod sa akong BFF, dili gyud ko makaila nimo. Sakto sab ka. Sige na lang. Bisodo magyud ko ining gugma-gugma. Magantos yun ko. Wa baya ti kasuko ang nga mag-antos ha. Bisag ko magkatugot tumawa kasi ko kinabuhi. Okay na, bahala na mag-antos. Total, ako naman sab. Pero kung tagaan ko na maghigayon, kita ging duha mo'y magbalipayon, Anali. Uy, dali agad di mong may minto do.
Di auto naman lagi kang naghatos sa kong anak. Gigamit lagi na ko ang service car sa among kumpanya, sir. Aron makuha og mahatod ako si Anali. Uy, mura de ay Rayna nga akong anak-anak. Tuo man kang Jumel pa. Abi mo, sir. Gilabnihan siya pitaka ganiya pagpaingon niya sa ilang opisina. Unsa? Nano niya? Wala mo ipablater ang naitabo, anak? Nadakpa ba ang snatcher? Dara, naman gud nga akong pitaka. Nga sa ato pa, wa mo lampos ang snatcher. Ikaw ba ang nakadakop sa snatcher, Jumel? Dili pa, uy. Usa sa mga naglakaw sab na itong higayuna. Maayo gani, kay pagsinggit nako, mo say pag-agi sa iyang tungod sa snatcher, iya dayon ning giarnisan, ug napawi gyud ang akong bag. Isuga ko na tong may arnes ko. Lagi pa? Ako gihatagan og 1K. Ang gianugnan lang gid nako, kay wa ko makapangutana sa iyangan. Oh, very good, Judy ay. Ug mo na hinungdan, sir, nga ako lang gigamit ang akong service car. Aron makuha na ko din si Anali ang buntag. O gihato din kahapon. Wa baya ko mo request, ha? Wa lagi. Pero dili ba alalim ang kakuyaw kon malabnihan ka, Anali. Dili sabtiyaw ang imong kaguol kung muwadan kag ID. O labi na gyud ang kwarta. May katurungan si Jumel, anak. Mao nang gikuha lang gyud ako ang service car nga alang nako. O ako ning i-service ni Anali. Uy, importante dahil nga kung anak alang kanimo, Jumel. Gusto ka, sir. Importante kay nako si Anali. Kung mauna, uyab na dahil mong duha. Di, no? Dili bitaw mi uyab, sir. Pero ako rin siyang gisultihan nga na love at first sight ko niya. Dali, Jumel. Anhita man ni hapon. Humanami kaon pa. Muso na ko ha. Gusto na ko mapahuay. Anak, imula dahil biyaan si Jumel. Igoran ako siyang gihatod, sir. Sige, adto na ko ron. Magkapahuway si Anali. Uy, kaduhan na akong higayon sa pagdapit timog panihapon, ha, Jumel? May higayon na gihapon, sir, nga ikasaw ko ang pamilya ni Anali. Sorry kayo, sir, ha? Gusto mo pahuway si Anali. Adto na ko. Bye, Jumel. Adto na sab ko. Sir, adto na ko, ha? Hain pa man ni Jumel. Uy, may sakyan na namihon ng tiya, oh. Tingalig taksi ron, ay. Ako tanaw, tiya. Uy! Daw! Jumel! Daw! Ikaw mo din na. Wisad! Ikay sa kaya tong auto nga mihunong daw? Gaw? Din makag-auto. Ako na service car tiya. Karon ka lang hatagin niya na. Sa dihang gihimo kog liaison officer. Bago lang siya. Wala na nako gamita kay skinahan man ko mag-commute. Pero sa dihang gilabnihan siya nali og baga niyang buntag. Ako lang nagikuha aron makuha ug ako siyang mahatod siyang opisina. Kinsa mo na siya gaw, ha? Kay special ko na niya. Natural. Ako siyang mahal. Di barato. Sas power ko da lokoy be. Mong lawgaw kag istorya ba, way lame. Sorry Ayit. Yeah. We'll never do it again. Badi ay hilamay. Dako bang kwarta ang nakuha sa snatcher dong? Nabawi lang iyang bag diya kay may bystander man nga nakakita o may nagkabawi sa bag. Uy, maayo noon. Pero tingalig pertig yung kuyawan ni Anali sa diyang gilab ni ang iyang bag sa. Ikuyawan gud siya tiya. Nagkasinggit ko na siya, oy. O, moya ko naluyan ang iyang reaksyon. Inungdan nga, bidisidir na yung ko pagkuha sa akong service car. Lain pa yato. Nagkasulti ba yung cherry? O ako gyud siyang gipangkahan. Mahitungod sa onsa tiya. Nga may gusto siya nimo. Noon, gilimod niya nga wa. Pero nahibaw ko na makaksiya. Dong Jumil, nahigugma si Cherry nimo. Ha? Pero, iyal giming gitag agigayon si Anali ganiya.
Kami man si Anali ang nagkadungan sa pagpaniod to ganiya. Tiya, kay, wa man niya apasa si Anali. Na, mutlang ka, uy. Miduko siya ganina sa dihang ako gyud siyang gipangutana kung nakagusto ba siya nimo. Tiya, nahibaw ka gyud nga, nigsuon na gyud ako pag-ila niya. Bisag usaw ko pugos akong kasing-kasing nga, siya lang ipitik ini, pero, wa gyud siya. Aw, daw. Ako tingali makapausap ng chiri gaw. Sus na nasad, pilapil na sang lukoy. Hamay pa rin mong buhaton ba? Nito tong sabaw be, mga unat na. Kamu lang si Lupoy mo yung ngaon siya. Si Lupoy. Lukoy ko gaw. Ako lagi Lukoy. Kamu lang doon si Lukoy mo yung ngaon siya. Nangaon namin doon si Anali. Ikaw ba? Magsulti gani ming duhas Jumel. Ayaw sagot pag-apil-apil. Saan naman taon-taon ni Mura tagtaw-taon ni sa kahoy-kahoy lang ko. Dili lang ko gigumtingog tiya. Saba oy. Nga naman? Ha? Nga naman? Huwag ka mong kalibutan sa istorya. Maayo! Iya, yung guwapa ron tiya. Huwag labi siguro si Agaw ipangitay ni. Doa dito ka. Niyaing na nga natog na sa Jumel ha. Ay di mo to. Ako na siya baton sa kwarto ni Agaw. Oy buang. Amag kang suguon lokoy oy. Mabot-buot man jud ka. Ato adito ba? Unya balibare. Eng na nga misod na sa Jumel sa kwarto aron matog. Ikay sulti rito gaw. Na? Nga balihon manunta. Sige ako na ito bang niya. Nga ako lingawon. Ay ayaw ni ba ako na balibad. Ako na lagi. Bahala ka na. Ako na. Bahala ka. Ni maling tao. Mal. Liwat gyud sa iyangan. Kulukoy. Hi, good night. Unsa ka? Unsa maron? Di ba gabi man? Unya gabi eh. Unsa may English sa gabi? Di night. Mao nang good night. Dili ikaw akong tuyo. Niya naman si Jumel, di ba? Niya lagi pero wala naman sab. Jansa? Miabot lagi siya pero tuwano siya siyang kwarto. Naniraw, natuog na. Ay, bi, ako na lang siya sudlon sa iyang kwarto kay doon ako ituyo niya. Hala. Off limit kay siyang kwarto. Unsa? Lagi. Ngon siya na mo, matuog na siya. Huwag di siya magpasamok. Dali ba ka pa? Dali ko pa. Kita lay atubangay. Dali. So. Kita mag-atubangay og libak. Kawa ni malag yun ni mo, oy. Ops! Off limit lagi. Namugos. Laon di ka off limit. Jansa! Laro ako ha, di kong patol tambok. Lokoy. Lokoy ko. Doon na lagi ko ituyo ni Jumel. Baby, daplin, bi. Saan naman ni siya, oy? Doon na ko siya ito yung dumil. Unya, ragod. Doon lagi na ako siyang kwarto. Paminaw na ko. Day, di magpasamok si Bay Jumel. Si Bay Jumel, si Agaw Jumel. Ha? Ako sa tao gustiya. Diya lang ka, ha? Diyot lang. Yay! Masulos at ng tawahan na, uy. Magiging siya amaw-amaw. Uy, Lokoy. Lokoy. Sabi na itabo, kasaba ba ni mo? Kana siya siya ay! Ulo, ha? Nagtiya mo ka sa kong hiyaan. Saman? Ngano ka? Imo siyang hiyaan si Tia Luding. Managkagaw, di tagaw. Ikaw di kagaw. Ani mo, kang ungguya ka, uy! Baya. Laka, gwapo na ko. Mas gwapo pa kung Agaw Jumel ay. Hansa? Nabuang naman tingali ka? Ay, tiwas na dito kaon ka, Lokoy. Tiya, matog na siya sa kwarto ni Agaw. Saman? Pakuan kang Agaw siyang kwarto? Kita likuan ah. Usay pakuan. Klaruan niya mo sa pakuan niya, ha? Lokoy. Lakaw na dito, be. Muka. Lakaw na. Tabla maglakot. Tiwas kong kaon eh. May pa. Ari sa ko, tiya. Okay. Tsire, ugma na lang ng imong toyo ni Jumel, ha? Ay, mangutana na magutunta ko niya, Cha. Kung nga nung nag-auto na siya. Ay, service vehicle man na sila opisina ko na, Tsire. Ay, doon na siya service vehicle? Walagi ko niya tugani. Bako man lang na siya. Diyang gihimong layason officer, gihatagan siya na service. Ay, maupa. Aw niya, mutiwas na sa kukaon, Tsire, ha? Ayaw lang sa gilabtis Jumel kay daan tong nanugol nga dili siya pa istorbo. Ay, okay, sige, Cha. Dili na ako sa mukon si Jumel. Sige naman, mga oras ta.
Nagluto ako og noodles aron doon natin sabaw. Maayo hinuon. Makahigop tag sabaw dong. Ay, kinsa gid kasi ay. Ha? Ay, kinsa pa? Katong gilabnihag bag ma. Ha? Di man siya mawa sa kong hunang-huna. Oh, anak, maayo kay migawas kagi kasi mong kwarto. Nag-atang di ka na ako pa? Tungod kay importante nga kung isulti nimo. Aling ko anak. Unsa man na pa? Nangulitaw na di ay si Jumel nimo? Nganong nanguta naman ka pa? Tungod kay anugnan ko. Kung di ko na siya makita nga muhatod nimo din eh. May babae nga obsessed niya pa. Iyang kababata. Iyang uyab? Dili man. Oh, di man di ay. Nganong makonsensya man ka. Best friend ako si Day Cherry pa. O dili ko gusto magkupa ang among friendship tungod lang ni Jumel. Nahigugma si Jumel nimo. Nakita ko nga matid-anon siya sa iyang tinguha diha nimo. Dugay na ang among pagka-close ni Cherry pa. Unya, wa man ka sila'y relasyon. Ingon si Jumel, wa. Pero nakaingon man gud si Cherry nga iyang childhood sweetheart si Jumel. Og, klaro na kaayo nga may gusto siya ni Jumel. Nakagusto ka ni Jumel? Anak, kining di ko gusto nga manghilabot sa imong personal nga feeling. Pero kung ang inyong panaghigalaay niya ng Cherry ang nakapugong nimo, aron magmalipayon ka uban ni Jumel, ay pagmata. Unaha ang imong kaugalingon. Una ka maghuna-huna sa uban. Bisag imo pa siyang best friend. Ligdong nga pagkatao si Jumel. Og mituo ko nga importante ka sa iyang kinabuhi. Ang akong cellphone, si Jumel. Hi. I love you. Giunsa man nimo pagpangamoral si Papa. Ha? Pero, bisag buto pa nimo nga akong amahan. Si Day Cherry paghihapon ang akong palapihon. Dili lagi ko gusto nga magkupa ang among friendship tungod lang nimo. Pagkahilan ko. Huwag ka pagbati nga rin ako. Wa lagi, wa. Di lagi ko gusto nga magkuba ang among panagigalaay ni Day Cherry. Okay lang. Pero ayaw lang yung kung hindi ipagpanalipod di mo. Magkuba lagi ang kasing-kasing sa akong BFF. May hubang di ta mag-iskot niya. Basta ayaw lang yung kung hindi ipagpanalipod di mo. Para gina ako hangyo ni mo. Nganong mamugos man ka, uy. Oh. Hello, Mel? Hello? Mel? Ki-off sa kanahan ang iyang cellphone. Bahala na. Di ko surrender. Labi na yun nga may laban ako ang iyang papa. Mahal ka kain ako, Anali. Uy! Nga na niyaman ka. Abi na ko natuhog na ka. Matuog na ginoon ta. Pero nahasol. Kisa may nakahasol ni mo? Ikaw. Ako? Nga no ka taon? Si Day
Anali ang imong gipanguyaban. Unya ako mo'y nakahasol nimo. Binuang diha, uy. Di lagi ko sugto ni Anali. Kaya di siya gustong mabungkag inyong kasuod. Ha? Mao na iyang girason? Tabangi ko, Cher. Mitabang naman bitaw ko. Nangayo na ko niyag sorry sa akong gipanghambog niya nga childhood sweetheart ang duha. Gihatagan pag muna ako higayon nga kamuran duha sa kantin. Unsa pa may imong gusto? Sorry kay Cher. Mahal mo kaya na ko si Anali. Karon po ko batig ingon ini. Kusugayan ko ba sa kudugan kung akong ikaatubang si Anali. Okay, be, unsa ba imong gusto? Ako awayon si Anali? Aron dili na siya maikog nako? Ay lang sad. Musamot hinuon siya palayo nako. Kukuan, ibida lang ko niya. Ibida lang ko. Sulti siya nga karon pag ko mahigugma. Tay sa Jumel ha. Tingalig doon na siya uyab. Uy, maung di ka niya sugton. Tinuod bang doon na uyab si Anali? Di ko sure ha. Basta, tabangin ako, Cher. Please. Hoy, ikaw ha? Hatod kuha na di ka sa imuhang Prince Charming? Unya ako paghihimo ni mong rason aron imo siyang paantuson? Unsa? May adto kagabiin ako si Jumel Tay. Kaila ko nga misumbo nga. Dili ko no siya ni mo sugton tungod na ako. Amaw gining tawhana, oy. Day, Anali, kung may pagbati sab ka sa akong kababata, ayaw na lang siya paantusa. Dili ka malain? Hala, no. Nga no malain man ko. Nga dili man ako mo igipitik sa iyang kasing-kasing. Sige na, Day, ha. Sugta na si Jumel. Siguro unsa na ako kung malipay ba ko kung ako siyang sugton. Naibabaya ka nga wa pa ko makaagian ng butanga. Wapay nang uyab ni mo? Naaman, pero dili parehas ka persecuted ni Jumel. Uy, ariw na ko, Day. Uy, Tay, usap ng karton nga imong gida. Iso na ko sa stock room aron ipalabay sa janitor. Uy, tawgan na lang ang janitor. Uy, sinay padadaan na. Ay, ni naman yun ni. Ako nalay daday. Kadiyo ta. Dinhim gitong dapita malabdihi ang babae. Taga dinhi kasi ha. Pero murag mga dagko mo mga building din eh. Tuwara siya. Murag ka na ng building oh. May dam siya mga karton. Saan ko na yung mga karton? Makwarta ba yan? May mo nang ipatimbang. Ako siya doon, may. O pangayuon ang mga karton. Uy, gumasan na ako makita ang janitor. Miss? Uy! Ang akong hero! Ha? Ikaw matungi uli sa akong bag, no? Nga gisnatch. Nahinumdum pa di ka na ko? Ooy, kalimtan ka na ako ang nag-uli sa akong bag. Salamat nga, wala ka malimot. Miss, unsa man imong dani mong karton? Ako ibutang sa among stock room. Nangita manggugo sa janitor, pero ang butoy hain to siya. Pwede na akong pangayoon? Imo na pangayoon? Oo. Saan man ini mo? Higda-higdaan dito sa mong payag. Pwedeng pangayoon? Pwede ka ayo, uy. Doon na pa ini sa among stock room. Dagan din na? Oo. Wa mong ko din ang among janitor. Hindi na lang. Huwat ako din ha. Ako pagitao ng among janitor aron mahatag nimo ang mga karton. Ug aron sab mapunan ako ang gipahalipay nako nimong kwarta. Yoy. Sakto na ning karton na. Basta huwat lang gyud ko din ha. Mobalik ko. Wow, ko niya eh. Makakwarta na ko ining karton nga igihatag. Magdali lang ko biya din eh. Mauwag ko niya.
nga imong gida? Dawi, wa naman siya. Kinsa ba? Ay katubang nakatabang aron mabalik na ako ang bag nga gisnatch. Dinhi siya? Laki! Iya kong giduol nga nagdaha sa karton. Iyang gipangayo ang karton. Ako gud unta tong punaan ng karton ba o hangtod na ang ipahalipay niyang kwarta. Nawa maninuon. Ay tarong gid ito siya dayno. Kisa may pangan. Na, nakalimot na sa gupangutahan nakin sa iyangan. Wa siya mangutana sa imong pangan? Wa man sad. May tatong nangutana siya kinsa ako ngan aron may numdum ko pangutana niya. Kinsa siya ug hain siya magtrabaho. Katawanan ba yan ninyo, oy? Basta sa sunod na mong kita mangutana na gyud ko si angan. Di na gyud na ako kalimtan. Okoy, niyaraman di ay ka din he. Si Okoy, pita gini mo telo ding. Nga naman, unsay pa ito? Mo pa'y nag-uol ko diri. Ya tawgon po gini mo Okoy. Nao man ni mamurag ukoy. Karaan. Bitaw tiya. Gool kay ko kay wapag kitag trabaho. Imo pag yung pulan akong pagdismaya din eh. Ha? Kayon sa may akong gibuhat nga nakadismaya nimo? Kana di mo pag-usap sa kong ngandi ay. Lokoy tiya. Lokoy. Ha, lokoy. Lokoy akong ngandili Okoy. Sigwa to nako tuyo Nagani kay dili Agustin o kaha Kintin imungan. Kay labaw ka untang madismaya. Ay. Balik lang ko yun yung probinsya tiya eh. Huwag ka malipay sa akong pag-anhi din eh. Mubalik na lang ka sa probinsya? Balik lang ko tiya. Hala ni Dota. Kano samang ka mauli? Kay tagaan ta kag pretty ko eh. Unya ra sa buwan sa irog-irog. Ma, maura gini akong nakurata, ma. Ay, diha lang una na nimo, dong. Diha lang na nimo. Doon na pagutay bugas nya, may buwad pa sa diha nga nahibilin. O hapit na sa mahuman ako ang gitahi na kong trapo. Mga napo nalay ko ang anak, mahimo na nang ibaligya. Ay, tukam sa akong kauwaw, good. Dako-dako unta itong akong makurata. Unsay gisulti nimo Renan? Giingnam na nunta ko, good nga. Tuwa pa yung mga karton nga iyang ihatag na ko. Lakaw mong gid ko. Buang gid ako eh. Naunsa ka? Ako rin siyang nakita, ma. Ako ba yung giduol? Kinsa? Katugong gilam ni hagbag, ma. Pero nagpakahiro kong bawi. Na, pwerte gitaw niyang lipaya. Ay natural nga malipay gyud. Kay nauli man ang iyang mga importanteng butang, parehas ni anang ID, ng ATM, labi na gyud ang kwarta. Kaya tagal lagi kong sa kalibo. Dato tingali tong babayhana dong sa. Nagtrabaho mo siya? No? Aw, samot nga magpasalamat yun siya nimo kay nauli man ang iyahang ID. Kay naduna rabay mga kumpanya nga dili kapasudlon kun wa kay ID. Mao lagi. Iya lagi yung gisaaran mga hatagan og daghang karton. Unya, punaan pa gini ang kwarta nga iya ko nang ipahalipay nako. Tinuod? Oo. Pero nauwaw ko mo eh. Disinte kayo siya samtang ako libot suroy. Pero nahimo ka mang hero. Hero? Hero din ng usa ka snatcher nga may bunggo sa lain snatcher. Dong. Kuha na lang yung kwarta, ma. Wala ka balik. Punanan na ako. Dong Renan, pag-amping! Ang akong cellphone. Si Jumel. Nanawag lagi ka. Hi. Alam ko wata sa inyong office, ha? Pero huwata yun hangtod gumabot ko, ha? Ayaw good pagkunahon na ako. Mahimo naman ko musakay og jeep. Wata lagi ko. Nag-drive na ko padong diha. Na, maghago lang yun ka. Musakay na lagi ko jeep. Sige. Pagkus ka na ko ang pagpanagan sa auto. Araw na, magkaabot na ko nimo. Pagampuha nga di ko marisgrasya. Hoy! Nayapag ka?
Lagi. Basta wata lagi ko. Makit ano niya kang cherry nga mukuha na ko. Kung niya ko makita, ato ko siyang pasakyon. Ay, paita ba yan ni mo Di man ka magpabalibat. Niya palagi ka, day. Gipahuwat yung kong Jumel. Iya kang agion? Lagi. Huwatan na lang sabsiya day aron manakay ta niya. Silingan man ka mo. Adi, libre na imo plate. Nindota, no? Pero, doon na pa pang kukuilaing lakaw, good. Dili ka masakay na mo? Wapali na paabot na ko. Musakay yun unta ko. Kana pa, malibre nga kumplete. Next time na lang. Sige, day. Imo na ba siyang gisugot? Wa pa, uy. Oh, imo kita siyang sugton? Napugos lang ko gawat niya, aron dili madisgrasya. Unsa? Aron ko di ko laayang magawat niya, pakus gani ang pagpadagan sa auto. Nahadlo ko Tingalig madisgrasya pa hinuon siya. Mao nga ako na lang siyang giingnan nga akong hawaton. Swerte kayo kay kasakong kababata, day. Buutan na, gwapo pa. Unya, may nindot pa diyang trabaho. Ay, wapa ko masuhito sa iyang pagkatao, day. Tingalig ang gawas lang niya mo ay nindot. Di ba ka mutuon ako, ha? Basta, swerte kagyud ni Jumel. Ganyan ka naghuwatan ko, no? Katagaan gid ka. Sorry. Dawatan niyo. Oh, usa man ni? Siupaw na. Amo ng snacks human sa meeting, pero ako nang gidagay. Musamot po kong kadugay kung ato na ako kanon dito. Kan-ana, uy. Wa man day ka makasnacks. Ubay-ubay man ni siupaw. Ginagan ako kuha kay nagunahuna man ko nimo. May pagkapinpod nga soft drinks ang siupaw. Sige na, kao na. Pagkaswerte sa kong amiga nga mo ikihigugma ni Jumel. Sobra ang kasina ko nimo, Anali. Kunuha ka pa na ako ipaila-ila ni Jumel, Anali. Mahimong makalagot. Basta sobra ang kasina ko nimo, Anali. Hoy, sige magkaglingi din ako. Naibog kong nagtanaw ni mong nagkaon. Na. Oy, ihunong una ning auto, be. Aron ka mo kaon. Di pwedeng imo kong ngitan. Mara magkagbata. Ihunong ning sakilan, oy. Aron mo kaon ka. Na. Isa pa man niya mo kuhag mo hatod na ako kung mapas mo ka. Bitaw, no? Uy, di ka maklaman din Manong ilaman ang buhaton. Gadi man tamang gawas sa kinan. Gawas pa, why sign din nga no stopping. Oh, hinuon sab. Gutom lang yung ko. Kung gigutom ka, may tingali mo kaon kag kanon og sudan. Murag mapas mo na ko. Kung masuod pa tag-restaurant, mag-order pa ta. Wala siya po. Uy, pero... napay soft drinks. Grabe sa nimo, uy. Nagtuolag yung kang hangol ko, no? Sorry. Naran siya pa, soft drinks.
Thank you. Gutom bitaw kay ko. Wa mo ko kumanad nga. Mo attend og meeting nga, way gawas-gawas. Di mag-anad ka. Mahalon biya ning siupaw nga gi-order. Maod di ay lami. Ang kayo mong katawan. Ang ketchup. Nay, ibabos imong ilong. Ha? Dahil tissue, oh. Abi, ako nalay pahid, bi. Oh. Na. Wa na. Bisamot man akong love ni mo, anali. Naanasab. Bahala nagtanong sa ako ni mo sugta. Basta ang akong love ni mo, di gid mausap. Dong Renan, ganina ramang ka naglingkod sa hagdanan. Wa pagyug ka mo saka. Pag abot ni mo, diha ka na lang mulingkod sa hagdanan. May uyab naman di siya. Kinsagod? Katugong giulian ako bag. Kitagid ko. Ikuha siya auto. Maudengaw, wag yun siya mubiya dito sa ilang opisina. May sundo na di siya. Naibog ka sa maong babae do? Wa mo eh. Ibog yun. Nga, di magkuangay niya. Di auto ang mikuha niya. Unya, patuyangan yun ako nga akong gibate. Di bayat ni mo matag-an ang mga panghitabo, Dong Renan. Unsay imong kalibutan nga, gihandom kasab ni adtong babayhana. Kisa may iyang pangan. Ambot lang. Oh, sa pag-uli dain nimo sa bag, wa ka mo pa ilan niya? Wa. O siya di ay, pagpasalamat niya, wa mangutana kin sa imong pangan. Giyatagan naman dahil ko niyag. Kwarta ba? Katungo sa kalibo. Kadto day untang giyatagan ko niyag karton na. Nagkita pa dahil mong usap? Oo ma. Gisubay na kong andaan diin una may minakita. Katong gilabnihan siya ba? O ako gusto nakita ma. Pero gibati ko kauwaw. Dakong building maday ang iyang gigawsan. Murag dito gid siya magtrabaho. Ay kaano ko no? Nagkita man dahil mong kaduha? Oo. Nauwaw ko mo eh. Motong dali kong biya. Iya pa panta kong taga kwarta. O pilan niya daghang karton. Mga baga ba itong kartona ma? Nga yung gihatag na ko. Sayang nga to eh. Kaanugo no? Anugon yun ba? Kwarta na unta to? Umagin unta to. Pero daog magos ka uwaw. Maglungag na lang ko ma? Ako na lang. Ayaw mo eh. Iwasan na lang imong gitahing trabaho. Ay, wagid ko swerte na. Magatang pa ka si Papa ni mo sa pag-abot? Ambot lang. Nganong nanguta naman ka? Sige na siya kagad na kung ato manihapon sa inyo. Pero duha na kayo gayon nga ako siyang gibalibaran. Pero karon, kung mangagda siya na kong panihapon, di na ko mabalibad. Hala! Kano may katawa man ka? Hindot ra magkatawahan ha? Wa si Papa. Wa ro'y mangagda ni mo panihapon. Ay, gutumar ba na ako? Ano yung man dahil giablihan ang pultahan? Ora magkauli dayon ka. Anali! Pahapitaw na si Jumel. Ay, magkakaon na ko ini sa inyo. Di ka mauwaw? Ganun mauwaw man ko.
Ngagyagnam kong papa nimo. Dali na. Magdungan tagsuod sa amo. Gigutom ra ba ka? Tempa. Mauwaw naman hinuon ko eh. Sige na ba, nagawa ko nimo. Uy, Do. Abi kog imo lang yapong kong balibaran. Dili na siya mabalibad pa, kay gigutom na siya. Mo ba? Kadyuta kay pasukaron ko ang akong katabang. O gatuon sa na kong imong inahan aron magdungan tagkaon. Sir, ay lang pagdali, sir. Sus, mura sa dugo ko makasabot da. Mitambong kag meeting, ugwa ka mo snack tungod kay nagdali kami kuha na ako. Don't worry, ako ro'y atimanimos panihapon. Tinuod? Sige ha. Pagsulti yun na mo diya kay ipaandam ko ang atong panihapon. Hoy! Tuman na ko tiya eh. Puding muna lang ko ninyong panihapon. Napay, wapas Jumel. Uy, sining agkaw eh. Ay, tingaling nangaon na to sila siyang uyab tiya. Sige, talkan siya ni. Pay uyab si Agaw, oy. Agaw? Nanguyab pa lang to. Agaw si Agaw, kag Jumel tiya. Imong Agaw. Di ba? Imo ni ako ni. Imo na tiya. Sige tiya. Let's go bigon. Matuwa ta niya, pero nangaon na din siya. Sige na tagalkansi ni tiya. Jesus! Nga ko to, maghisgot maka nagkalkansi ka. So man, ikinanarbaho? Nya mo'y namalit og bugas, ingon man sudan. Uy, pagtarong ano mong dagway halukoy. Kita mo ka daw, istorya sakita naman tayo. nga, Sagdilan tiya, kumadato ko, palikton di ka. Wilasa? Uy! Yan, bitaw tiya. Nahiwi na rin naong nako. Nahiwi? Ang imong ilong, tuas pikas ni mong dunggan. Kugmo na di ang makuha sa kong dunggan tiya. Bawa sa kong tubangan, bilokoy. Madugay kung tinanaw ni mo, murag yung kag-okoy. Ikaw, si Rina tiya. Onsa? Karaan. Di malas yung Kajumel. Kaya niya inuong kamukao, no? Tanawa. Utan o buwad ang imong sudan. Kalamian na, sir. Pero maging busugan ako. Tungos ka gutom. Wag yun kay Paus Jumel pa nga. May kanon nga, may tungtong siyang ilong. Ay, kuwasan do'y tao ni. Andali. Dali, be. Ako'y kuwas mo mo. Thank you. Labi magugay sabaw sa utan. Sagdi lang, Jumel. Kay karong Sabado, birthday man ni Alali. Special guest ka na mo. Happy birthday. Sabado pa, oy. Thursday pa gani ron. Sir, salamat yung kayo nga mo kong isultihan sa birthday ni Anali. Nag-wish ko nga sugto na ko ni Anali sa iyang birthday. Unsa? Hoy, kayo may tawag? Wala, ay magod yung tao din, he? Di hoy Isa ako pa man di nga, ay. di ako hoy ako nga. Lukkoy. Yung pagkagkoy ato, lipay kay ko, kaya ako gito yung gitawag. Pero koy man. Sabadya, daghangin mo sulti, uy. May abot na ba si Jumel? Niya na yan sa kanan? Wapa. Wapa man di ay. Tubagin mo pangutan na. Ikaw pa. Lagkot kay ko ni mo, uy. Mura ka gwapo. Ano pa nagkagupuhin ako? Wa, uy! Anugon ba yang nahimo kang igagaw ni Jumel? Siya ang ngay mahinugon, nganong nahimo ko niya igagaw. Ikaw, ibaw kang gwapa ka. Ansa? Lagi. O baka kay ibaw nga gwapa ka? Siksi pa gyud. Ikaw ba, pulos lang ka tinunto. Hindi bis kanahan. May binumungagkan eh. Sa! Alay! Pero agsalte! Tug-ala ko tinood. Kung andam ka lang magasto sa akong pagkaon. Magpaboy lang ko ni mo, be. Sa di mo gisulti? Andam kang mahimong baboy? Kabiha,
Umay mangingon pababoy. Kita ni mo, ha? Ingon ko, andam ko magpaboy ni mo, way bayad. Way bayad. Okay. Patanaw na ko nung maligo ka, bayad. Tamparo sunti ka ron. Pagtarong. Lagi. Magsulti tagtarong, ha? Sige. Paminaw. Bayaran ti ka bisag pila. Basta tabangan ko ni mong maako ko lang si Jomel. Ilang ulit mo na itinatanong sa'kin kung hanggang sa Mutabang ka silukoy sa gusto ni Cherry, mga kasama atangi ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. hanggang may musika ko. Buto mga listeners, ang part 2 sa Ikaw ang akong kinabuhi, no? Nya pasinsain ninyo kay banha kayong background ang iro. Sige pa shout out. Hindi para kansin ng iro. Sige pa shout out mga listeners. Nya tangatangin na ninyo ang kuan, ang part 3. Murag karon Miyerkules siguro ng part 3 ana. Panikamutan ang lelo kung musaad pud nga sure gyud Miyerkules, no, kay bawo sa kuan. Matay ma-cancel ba o masip cancel ba? Lawas sa agdon mga kalasan, no, kay usahay labad ulo di gyud di ta ka focus og edit. Di ka focus og edit. Sa muta kasi sigong inog kape ba ng samot labadas ulo gyud mga kalasan, di ka tuog hinog tarong, ha? Nangan yung unda sa kape ron. Tubig na lang. Tubig na lang. Muto mga listeners, thank you so much for watching. God bless sa itong tanan, no? Labi na sa mga listeners nga OFW. Ampi mo kanunay mga listeners. So, God bless sa itong tanan.